si mama bay? Kay musibat ko mulaag ko. Kay moadto ko sa mga choy. Lami kay dula karon og Julin ba? Agay! Uy, tuara si mama, nagbago og silig. Pabor kay ilaag kay dili ni kabantay ron. Musibat kay ko, dili na ko tutumanon niyang gisugo nga manghugas kay lami kay dula og Julin. Agay! Na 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 nakasibat na gyud ko bay. Uy, hala, naisaging. Tama-tama kay gigutom pug ko. Ay, salin man dahil sa manok ko, pero gigutom ako. Akuan na lang ning kaunon be. Kini, kinaan ako saging. Pwede na ko dili mo uli unyang udto. Pwede na ko unyang gabi mo uli oy. Lami oy. Pwede na ko dili mo uli ani unyang udto ba? Unya na kong gabi mo uli. Wadto na ko be. Busog na ko, busog na ko. Patay! Naglain man akong tiyan. Tungod jud siguro sa saging nga salin sa manok ba? Murag kagausuno naman. Nikalit, mangita kong kalibanganan be. Pwede na ni, pwede na ni. Oo. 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 Agay! Pasintabi po sa kumakain dyan. Patay bay, sakita gyud basta tumulon oy. Dugay kay muhawa sa lubot bay. Kuhiton be. Success gyud bay, natagak na gyud. Kuha sa ning tabunan ning bakas ng kahapon ako be. Tabon, tabon, tabon. Humana gyud bay, success. Mission accomplished. Pulaag sa ko dito abe kay lamig isa paminaw ma-successful. Jeprox, mission success! Jeprox, mission success! Jeprox, mission success! Hala! Naa si Buki og si Kustan ba nagdulag Julen? Sige, mano na tan? Eh, sunod ko. Ah, lain, layo kayo. Oh, ako'y una ha? Muapil di ako. Magpaapil pagkahan ni sila no? Aw, ug paapilon ko nila. Tudtod jud nila ang Julen karon. Kay tirador biya ko. Puno jud niya ako sako. Alangan nga dili sila matudtod. Nga ilado ko nga tirador sa mua. Mga manok, pati pa juyams, apil pa. Mauna, mumanda sila sa akin. Muapil ko ba eh? Shot gyud ni ron. Eh, wala oy, layo kayo. Nge, napaman ko'y daghan, isumoy man ako ni kay tirador gud ko. Oh, eh, wala na po, balaag ni mo tan oy. Hoy, hoy, hoy! Paapil ako ninyo be! Nade kay Julin Rocks. Dapat ha, kanang maapil na biya sa mo kay daghan og Julin. Mao gyud, mao gyud. Kay basig gamay ra manabla pa. Na, oy! Dagko pag yun, darao, tanawa! Darao, marble no! Oh, tanawa! Nindot kay color, marble no! Sinaw kayo, oy, pakay! Nge, di mi palabot ana oy, mapakay na among Julin oy. Sige na, papila na ko ninyo! Kay og madaog mo! Oh, dako kay kong Julin! Dako kay mong daog, oy! Ay sige na lang tan, paapilo na lang nato kay dagko bito na Julin oy sa kasako. Sige, way hila kay ha. Naigo oh. Patay jud ka karon Jeprox, surot jud na imo. Nge, wala mo ko naadlok! Kadaghanan na kong Julin, oy, sa kasako! Sige na, balik na pata diha oh. Sige, sige ba? Sige, shoot na na ako ni tanan. Sige, sige, shoot po na ko niyo. Sige po, dako na kuha na ko ang Julin! Darao! Nge, dagkuha sa iyahan oy oy. Di ka hatakan si ani noy. Tan, malata gyud atong Julin dok dagko aya ha. Hala Rocks, aha din nimo ni gipalit. Dito na ko ninapalit sa atubangan sa eskwelahan oy. Katong kuan ba ila na naisipa. Katong utanganan nimo ka skinditan, wala di ka kakitaan ni dito, gi-display man ni dito agod. Sige na, daghanan ni Gawya oy, wala man ko kailan na nanay sipa kay sa sentro mo ko nag-eskwela. Mano na ta? Yes, daog yung ko. Purot yun na inyo aron. Sige na, pagdali na, dagan na dito. Patay, wala gyud bay. Una pa man pud to. Sagdi lang, na ikaduha oh. Yati, butalua yun ako oy. Kini daog dako be. Basig masulod di ini. Yati, wala na sumoy bay. Isa lang na bilin. Impas yung kuha ni ron. Impas yun ni si Jeproxon, ako biya nagsunod si mua do. Nge, pagkahuman sa sumoy-sumoy, naa pa may labay-labay, kahunter ako, igon din ako na. Kini pang last, kabalo ko, masumoy na yun din ako. Daw be! Siomay! Patay ta, Noy, hurot atuwa na sumoy man. Eh, tuara, nasumoy. Eh, di na kumulabay. Kaya nasumoy, hurot na inyo ha. Patay tan, wala na ko julin tan. Mangayo na tag barato ni Jiprox. Sige, sige, manghatag man siguro na, Noy. Uy, Jiprox, pangatag barato be, isa-isa lang. Eh, muhatag og barato, pero magdula sa tanyog pusporo palito. Sige ba, pero ikaw abal. Nge, unsa man eh, ako pa'y muhatag og barato, unya ako pa'y abal, laina na oy. Kuha man ang dula, Rox, dali na. Sige na lang oy, kay kadulaon makay kog pusporo palito. Paborito biya kini nga dula. Pusporo palito pito. Sige, tarungan, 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 Noy, tarungan, Noy. Gi anak sa incheck walo. Tan, dili na siya kita sa kuado kay hagkin ni pagkatago. Diri ani ako anoy, pusti-pusti, malibog man na siya. Gi anak sa incheck Sige na, pangitaan na. walo. Pangitaon ha, baksan sana ako daan be. Pasig na nagpapuste-puste. Wala, patay, makita ni ako abay, pusti ra ba to? Ah, dili ni makita na ko oy kay nasa tunga. Asa man ha? Isa ra man ni katuhugan no. Oh, isa ra man. Asa man gyud ha? Asa man gyud lapita ha? Ako ang pangitaon ha? Ah, di aray mo noy. Kakustaan daw be. Ay, di ara kakustaan no, klaro kayo. Layo ra kayo, bay. Layo ra makita sa tinuod Jiprox oy. Nara mo ah, oh. Amo ah. Mao tugog yuta diri agod. Lisod kay pangitaon. Mubalhin lang ta dito ta. Sa ako ang dulaan na nagpuspuro palito. Sige, bisag asa. Atik-atik, alibay, ramna nimo. Sige ta, tara ta. Diri ah, diri ah, kay diri akong dulaanan sa una pa. Baksan be. Oh, dire, dali na. Pagtago na magpuspuro kaya mutalikod na ko. Yati, dakuha pula ning box ni Jeprox noy. Oy, di ka siya kansi ani. Amang maltanitan kay dako ang box, dako tag kataguan. Sige na, Noy, tago na ta. Posporo, palito, pito. Gianak sa inchik walo. Noy, baho-baho lagi ni Noy. Tan, unsa man atong gikalutan? Sige, Noy, basig ilaga ra ni nasa kilid-kilid padayon ta. Posporo, palito, pito. Kana, kupaya ninyo. Kupaya gyud. Sige, sige tan, kayo ta, tago tarong tan. Gianak sa inchik walo. Kana, ayaw gyud nyo kundangi kay raar na sa ilalom. La, la. Unsa man ni tan? Daw, Noy, daw, Noy. Tae man ni Noy. Sumuta ka ni oh. Tayo ko di ay. Yati ka di Brax! Inyuhan na na ako tayo niya! Nganong hangol kay mo og barato? Da! Tagam! Bubuya gyud ay nako oy! Gipahikap na ko sila og tae! Babay mo adto na ko! Eh! Naisaan na ko si Bukli og si Kustan! Tay-tay lang mga kamot oy! Da! Tagam!